sa pagpadayon nato o pamalandong niining Ebanghelyo ni San Juan chapter 16. Niya na sa ilaing nindot nga pasalig ni Jesus, niingon siya, moabot ang panahon nga mangayo mo bisag unsa sa akong amahan og ihatag kini kaninyo. Nya dili na mo mangayo pinaagi kanako, diretso na mong mangayo sa amahan. Nya niingon lang siya diri, pero karon wala pa mo nangayo og bisan unsa. Kamo nakapangayo na mo bisag unsa? Nya gihatag. Wow. Unsa may pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan ihatag kana sa amahan kaninyo. Timan anato diri sa unang pagbasa, gisangyaw ni Apolos, mao sa nay gisangyaw sa tanang mga apostoles hangtod karon sa tanang mga santos nga si Jesus mao ang Mesiyas. Mesiyas meaning anointed, meaning manluluwas. So ang ngalan nga Jesus manluluwas, or ang Ginoo nagluwas. Nya unsa may pasabot aning iyang giingon nga pangayo mo sa akong ngalan ug di gid na balibaran sa akong amahan, ihatag gid na nganha ninyo. Bisag unsa pa inyong pangayoon basta sa iyang ngalan. Unsa man? Nga mangayo ta alang sa kaluwasan, di ta mangayo alang sa katagbawan. We ask things for salvation, not for our satisfaction. Sige, lingi ay mong tupad. Nga unsay imong gipangayo karon, kaluwasan o katagbawan? Pareha nang mangayo ka nga maayo ang imong lawas, nga maayo ka sa imong sakit. Unsa man ang pangayoa, katagbawan o kaluwasan? Kana bang maayo ka sa imong sakit, di ka gustong masakit ka? Ano na, katagbawan o kaluwasan? Katagbawan. Kaya di man ka gustong magantos, gusto man kang magtagbaw. Matagbaw ramang kita basta maayo taglawas. Kanang moingon ka, mabuutan unta ang akong mga anak. Unsa man na, kaluwasan o katagbawan? Ambot lang ninyo, kamo may naay anak. Mangayo ka na, mabuutan unta akong mga anak, mahimo unta silang successful sa ilang pag-eskwela. Unsa man na siya? Katagbawan gyapon. Bikaron unsaon man nato paghimo og naa kay sakit, unsa may imong pangayoos Ginoo para mahimong kaluwasan? Zaman. Ang babag sa kaluwasan mao ang sala. Mao ang sala. So ang imong pangayoon, Ginoo, dili unta ko makasala, pinaagi niining akong sakit. Kay kana ra bang mga masakiton, mga impiernohonon sa kaigbatasan. Kana bang dali kay saputon, magsigig yaw-yaw nya ipasangil kay naa sila'y sakit. Labad ba ning una ko mga panuwaya mo, sige mo sabad ya. Gilain ba ning lawas na kong mga panuwaya mo. Maingon na lang sa noon ng mga anak, may ratag matiwas. Ano bang demanding na noon kaayo? Pangayoas Ginoo nga di ta ko makasa tungod aning akong sakit. Ana, tanawa di ba ikaugma patay dayon ka? Nya unsa man na, gidungog imong pagampo o wa? Gidungog kay punan pa kag laing buwan, basig makasa na ka. Na pagkaugma patay dayon.
Ana, ditso din kas langit. Luwas. Kay unsa may kaluwasan nga tinud-anay nga mahitabo unta kining giingon ni Hesus, tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan, ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik ngadto sa amahan. Kana bang kaluwasan nga tinud-anay, kana bang makabalik ta sa atong amahan? Kung magsigi kag ampo nga ang imong balay mudako ug ang imong yuta mudako sad, nga makapanindot ka sa imong balay, makapa-extend ka, munindot, unsa man na, makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo o gusto ka dinhi na lang kas kalibutan? Una, makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo, kanang imong balay nga dako na kayo, nya tulo ra mo kabuk da puyo, nya inyong balay 1,000 square meters ang gidakon, nya 2-story pag yun, nya tulo ra mo kabuok, pwede mo magdakpanay, nya wa na jud ka magtan-aw anang nagpilit sa imong kural nga way mga balay. Usa lang gani kagamay kaing balay nga nagpilit sa imong kural, gitawag nimo sila mga squatter, imo pag yung kasab-an, imo pag yung i-demolish, nawa say relocation site, nya usa ka balay nga gamay nga dako lag jutay aning lamisas atong gimisahan, tagnapo kabuok tao ang nagpuyo, wa ka maluoy ana, nya sige kag extend sa imong balay porti nang dako imo palang haligi upat ka buok, minilyo na imong gasto kay porti gagilak-gilak porting ninduta. May pag-imo ng gubo ng imong balayng dako, or katong naas imong kural nga nagpilit, imong pasudlon sa imong balay, unsa man na, makapabalik na nimo sa amahan o dili? Nya inyo nang buhaton. No, sugo ko na sa Ginoo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Unya ron, imong silingan gisanapan sa tubig, tungod kay ang imong kural mo'y nakaali na sa agianas tubig, kay imong mangikural imong balay, wa na may agianan ang tubig niya, wa sa di mo butangig drainage, mo na ang tubig nila dito tagahawak na, kay di naman kasod, maluoy kanila o dili? Gubaday ng imong kural haron mo sud ang tubig ngadto sa inyo, at least ma-distribute ba ang ila dito tagahawak, ang imo tagatuhod sad, kay imo mangikural agianan nas tubig, imo mangisiminto, nya unsa man na, makapabalik na nimo ngadto sa amahan o dili? Makapabalik. Pasabot sa Ginoo, pangayo nga unta magiyahan ta nga makahatag-tag kaluwasan, lawas ug kalag sa atong isig ka tawo, labi na gyud ang atong mismong kaluwasan. Si Kristo nag-ingon sa na siya, luwasa ang inyong kaugalingon. Maura gini selfish nga ganing statement ba, luwasa ang inyong kaugalingon, pinaagi, iya sa dayong gisumpayan, pinaagi sa paghigugma sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pasabot, di ta maluwas kung dili sad ta mo paambit og kaluwasan ngadto sa uban. Nya kun mangayo tas Ginoo alang niini, di gid na niya ihikaw, ihatag gid na niya. Mangayo ta sa amahan for the sake of saving our neighbors, kana ihatag gid na. Kadto bitang pagbagyong Odette, daghan man gitong mga naigo adto dinhi sa ato. Mas grabe pa hinon ang ubang lugar, pero experience lang nato ba dinis ato. Nakahuna-huna gyud ko ato, asa man ta mangayo para itabang. Akong gipasurvey sa atong mga lay ministers dinhi, mga chapel leaders, niabot og mga sa tagnapo lang kapligo nga sin nga atong ihatag itabang, niabot og mga hapit mo
5,000 kapligo nga sin nya asa man ta ana nga mo kantidad hapit og mga 2 million or 3 million ba to sudang kadaghan ato dili lang dinis ato hasta nga to pikas pero ato tong gipangayoag slat-slat dinhi sa ngalan sa Ginoo alang makaatop lang unta di tingali makumpleto basta naalay kapasilungan ang tagbalay way pili katoliko o dili katoliko basta naguba ang balay butangig yung atop nga gamay at least na ay kapasilungan ato tong gibuhat tagsagot to ka truck atong gi kumpra nga sin nahimo gyud nahatag gyud natuman gyud gatong pagpista na to dire 4.5 million tong atong gasto para para makabati ang atong mga parokyano nga maduol ba ngadto sa Ginoo makasinati o kining gitawag natog langit nong panaghiusa kana bang way demand partig kwarta way taong nabugatan nga ikay angkon ani voluntaryo og moangkon ka nindot og di sa ka moangkon arit-aring mga slat tag 100 natuman gyapon mga igsoon di ba sobraan pa mangita tog 90,000 mausad na ang experience sa mga apostoles wa na pagkaon 5,000 ka tawo nangayo sila og hinabang sa amahan gikan atong 5 ka pan og 2 ka isda dihatag yapos Ginoo nakakaon ang tanan porting busuga nasubraan pag 12 ka bukag sa ato pagmangayo tas Ginoo kana bitang para sa kaluwasan dili makuwangan ang grasya nga iyang ihatag maghinubra sobra gyud asway ninyo Ginoo makapa puyo unta kog mga tao nga karon galisod ang puy-anan ana anawa di ba magsubra gina ang tao nga moanhas inyo lagi awas-awas ko na di ka to ako gani igingon ako Ginoo makatabang unta kog mga estudyante nga galisod in taog eskwela no karon akong ihap-ihap o bana-bana lang sobra na mga 300 ka mga estudyante nga akong napag-graduate tong sukad atong sugod kog dupa-dupa isipare oy so sobra na mga 300 oy na ini-text na ko karon Father salamat gyud kaayo nako ngano man siya ni graduate na gyud ko sa akong kurso nako congratulations siya Father na-apil ba ako pagka cum laude nako pwede na ka mamatay lipay sa kay ko ba labi na mo graduate with honors ninduta na niya kun wapat na magsigig dupa-dupa ngayo og hina gracias Ginoo di ko kahatag ani ihatag is Ginoo sobra-sobra gyud ay kinsa ninyo diha individual nakapag-graduate og mga 300 na ka estudyante be na wa man mo pangayo mo di ba sobra-sobra guna sukad patong una nga nagsigit ta dinhig pamaligyag slat solicit wa gyud bisag 1 centavo nga akong gipaningkamutan nga masud sa akong bulsa ngano man para gyud kaayuhan sa simbahan og sa atong parokya naghinubra ang gihatag sa Ginoo muna kamo nakaapil na mo aning naghinubra ug wa pa gani pangayuas Ginoo makapalit unta kog slat bisag labandira ra ko bisan pa og napuno na kus utang makapalit unta kog slat kay mo apil ko sa imong kaluwasan naining text nako nahapit na siya maghikog kay naputo sa utang sige siya palit og slat kada niya palit og slat maibanan ang iyang utang grasyang moabot karon mga hapit na 3 ka tuig kuno niyang pinalit og slat nahurot na sa kabayad niya ang iyang utang wa na siya utang
Kay nagminaw man sa siya nako, sige kuno kog ingon, ayaw na gyud mo pangutang, panghatag noon. O to, ningkamot siya nga manghatag, di mangutang. O karon nakabayad na noon siya sa tanan niyang utang. Naghinubra na. Ambot lang mo sponsor mangga tingali to og kuan kaning atong prison ministry ba kada buwan magpakaon man ta, magmisa ta, magpakaon diha sa prisuhan. Last week nagmisa ta, nagpakaon, mugasto ta anig mga 50 to 60,000 sa pagkaon diha sa atong prisuhan ba dinhi sa Liloan. Mga sugod pa na atong panahon pang wapay COVID hangtod karon, ato nang gibuhat aron makapaambit tas kalipay nato dinhi ngadto sa mga binilanggo natong mga kaigsuonan, sad-an ug dili kaayo sad-an na diha nga priso. Luoy kayo babae ug lalaki, mga almost 400 na sila tanan. Mo nang atong tagaag gamayng paambit na anay mo sponsor, mag-ilog paganing uban nya kinsa man ning kasagaran nga mo sponsor, dili mga dato nakasinati og abundance tungod sa sige nilang paambit dinhi pinaagi ani nga atong slat-slat. Karon ana sa tuy nitawag ingon siya nga mopadasad siya. Mao na nga kanindot ana, so secured na ang karon. Unya dayon ang resulta mahimo dayon kang kabahin sa gingharian ni Kristo. Gingharian sa kasantos, kalipay, kalinaw ug kaabunda sa grasya, lawas ug kalag, material ug spiritual. Muna ang kalibutan karon nagpingit sa kalisod tungod kay wa man gud ta mosunod sa gitawag og paradigm sa Ginoo. Unsa may paradigm? Ang pagluwas sa atong isig katao. Kung maglinuwasay lang kita, abunda gyud kaayong kalibutan. Kung ang paningkamutan sa Russia ang pagluwas sa kahimtang sa Ukraine, o ang paningkamutan sa Ukraine o sa ubang mga allied nations ang pagluwas sa katawhan sa Russia, muhunong day ng gubat, magtinabangay dayon na sila ug mulambo dayon ang kalibutan. Pero kung ang paningkamutan sa taga Russia nga mulambo sila ug maluwas, patyo nila ang taga Ukraine. Kung ang Ukraine san maningkamot nga luwason ilang kaugalingon, patyo nila ang taga Russia, magpinatyanay na tangtanan hangtod mahurot gyud ang tanan. Sige, katapusan lingi ay mong tupad ing na sugod karon luwason tika. Sige, ing na. Sige na. Wa gyud muling ang uban ay. Sige, manindog na ta. Mga luwasonon.